Kineme sa kagawad. Ay, baga na ganyan kagawad pultitan. Gawad pultitan. Gawad pultitan. Gawad pultitan. Kagawad pulti. Kasanong mo na ibagaji, Brad? Aji kami may isang kagawad idi Brad, nakiliga, habang agayayam nakatakay. Narigat ka sa marami na ating makina ka. Pinagtatalon mo na yun. Kurang pa ati gamit ko. Pagbuludak mata. Ni, tangpalan nga di ah. At siguro gamit nata. Bumuludak man. Tangpalan! Pingatay ba na ni GR? Pa GR? Bumuludak ko mati gamit mo ti makina. Ano da? Ano ma GR? Mutaling samot ating alakay. Kapay, de bagbagam GR? Awantang, gamitin ko lang ko mapagkalas ni makina. Kurang gamit ti gamit ko. Apay, dapir di nata GR? Ada siguro tang, ta jakmat mapandar. Ila akong lati per kilon GR, tama pa kinabangpay. Madimot atang, mabalim pa ato no marami. Kung kuna lang GR, dukong ka lang. Nalayin kayo pala mang luko yatang, uri lakayang kayo. Kahit mong makabulog, doon yung maday. Ang manatang, tsaka ubing kayo pa. Ni, apay sino nga takatungtong ni Brad ko? Sukat nagsamot to na. Oy Brad, apay sino nga takatungtong mau? Pero Franz, si Kama gaya mata, long time no see ah. Apay nagkasya kayo, Brad. At trupa kayaw. Brad, attitude mo na naging tropak bago si ka. Wow, tagpalang, tropa kami day. Karain kami kadkadwa. Kasya, sinutibading ka niya yung aduwa. Apay kasta damag mo Brad, sagsilsilos kan samot taon. Supaya pare, apay sulat ito makatan, lakayanan. Pare, Brad ko iso na tatan. Ano sa latan aure lakayanay. Kasi pare, aglalakay ka nga roda. Wong nga ron pare. Ngam, ubing-ubing pa'y panuno nata. Saka man yung Brad. Sugyanan na man nga lukunan. Madi ka luluk kong Brad, sagpay so ay bagbagang ubing-ubing ka. Joke lang. May sa tipin kadkadwa pare. Pare, nagmaya kami nga lukon ating alakay. Diba Brad? Tar na ka man, Brad. Pilagto ko dyan eh, nakatangboy. Kaya pare. Tingnan ni pre, kabay taman. Ewan kayang Brad, sing ka mo gumatang merinda rin ah. Sige, Brad. Kanagar ti paggatang kaw. Ato na eh, kagar gumatangan ah, bilisam ah. Uri ko si kamo tila lakayan toy. Sige, Brad. Nakaon. Ryan dakti ah. Pre, musta kamot nga eh. Nagbayag kang makikita to ah. Ayos mo't pare, nagubra gamin tinabayag di Manila, construction. So nga kadato lang nagawin. Kasi diya, jiti ko kagjanan. Pare, tuyang agbayagag, tuyang agubran. Sika nga ay, kumusta ka mo't pare? Kastilat ta pare, taltalon, kindabas inga ubra. Atay merinda tayo na eh. Bit lang na mga lakti basaw. Nagano sa ating alakayan, so nga kayat ka kahit Brad. Ata ka man yung Brad. Mangrugi ka man na yun. Kagpay sumo Brad. May tipin nagkadwayo pare, nitang palang. Kasano kayo naging brads mo? At dog nga istorya si pare. Baka na istorya, abutan tayo yung makatawag. Nya, bayagay. Sumuro man na yung kinalastog maon. Hindi dakkel kinalastog nata. May 1 kilometro. Buntang, ang mukata, nabayag kami nagkadway di atoy. Kaya DR, kabisadong gartsuna ah. Una tang, amin nga barangay speciality ko, pinalastugan na. Nauyaw ating nga brush ko kayo. Apay niya ay bagbaganay day. Baga naki din nga, madilang mo gamit yung cellphone ni Kapitan ni din. Kitagpay suy di aji pare. At hindi ka mo gayang Brad. Pati kapitan, dinalim. Kineme sa kagawad. Ay, baga naki din nga, kagawad pultitan. Gawad pultitan. Gawad pultitan. Gawad pultitan. Kagawad pultik. Kasanong mo na ibagaji, Brad? Aji kami may isang kagawad idi Brad, nakiliga, habang agayayam nakatakay.
Apay mo nga na baga di Brad. Apay nakitam. Nyaga ni Brads kun aya naangot ko asim pre. Uri madi nakita, naangot ko may. Ay unya Brad. Maangot gayam. Pati ni sekretary, ha? Madila pinalampas. Kaya naman yung timbaganan GR. Baga nakita niya, madila magbasa ni sekretary yung kinagsurat. Agpay sumot ajay. Kasanuman ay baga magijayim Brad. Kasanumot imbis nga sunag isurat, siya may. Kasano gor makala tayo da. Kasdiya. Bagta di mo pa inuya wag BHW. Madi Brads, naanos kin nagagitagijay. Tapos hindi pa barangay tang, manuski din. Kasdiya GR. Tarko ka ito nga Brad ko kahit. Untang, basta nakukuha nga biskol. Pwede nakasao. Kanalas-lastog lang ati kahit. Kinmang kikigtot. Taka mo ng Brads, mubawi ka mo nun Tapi naging branch kayo ni kumpare tang. Agkalabang kami data. Tayo nuyaw nakmut lang. Pinyamit yung baga na kanyayo tang. Baga nakiting nga unano ak. Kinagrup-rupa nga lutiik. Sila pa peso may baga na tang. May isa ka mo GR. Joke lang tang. Nyamot inaramid nyo, ako iniyaw na ka. Sinugod ko Takaratsik ko ma. Tapi mo yung mutig karate tang. Nalain ti karate ni Brads ko pare. Kaya mo sursurwan na ka. Ngam, dabayad na. Taka man ng Brad. Pati ni parim katalwam. Kung kuna lang Brads, joke ko lang ajay. Kinaratim ka rin ni kumpare ka tang. Madi na ituloy pare. Umamo may. Umamaw? Umamaw kanyam? Pay mo. Kung pare, inawis ko lang tiinom tapos na pang kami nag-beer house. Hindi na mo kinarating. Nagpeso aja tang. Kung GR. Amo na ti pagkapuya ka ito kahit. Tapi nahilig kayo pa lang mutang. Kung pare GR, nahilig pa lang ang talakay. Taka man ng Brad. Sagpaminsan lang mo Weh, Talaga mo tatang. Papaubing kayo aging uubing ako ng pare. Ewan gayam tang. Adi gamit nga bulbuludaw. Ewan gaya, malagip ko. Nailako gaya mo. Kasi tang palag. Guri man pare. Apin, naggalas mo tatawag mo nga palang kini Brads Count. Ikaw titawag ko pare. Brads lang ng pare, titawag mo. Kababay mo ta pare ta. Lakayan mo't sunan. Nyagit talala kaya ng GR. Brads lang titawag mo. Kitang pare, madi na kahit matawag nga lakay, Brads laktan. Sige pare. Bahala kayo. Alright, Brad. Alright. Apo, kasla tatlong bugok mo ta. Tatlong itlog ko naman Nya ngay gayak mo garod, Brad. Duwa nga itlog, tapos may isang bugok. Apay, bugok ako nga iklog, Brad. Ni, sika nang ibagata Brads, madi nga si kamay. Apay, nula kaya kong bugok akaon. Yan. Takay mo lang na. Buon bugok.